Good morning and welcome to my catechism. I'm your talk show host, Reverend Father Lucas Enoch, and together with me is my co-host, Brad Adam Ampere, the President of the Catholic Faith Defenders in the Archdiocese of Cebu. Today is the 26th Sunday in Ordinary Time according to our church's calendar. And our Gospel reading today is taken from the Gospel of Matthew, chapter 21, verses 20, 28 to 32. And this is a parable again of the kingdom that Jesus proposed to his disciples. And then today also, before we talk about the Gospel reading, Brad Adam and I will be discussing a preliminary things about what is going on in our society today. And one of the things that I would like to discuss together with our co-host is about the situation of the world today, especially in our country, the Philippines. It seems that our country is facing a lot of trouble, a lot of conflicts, and that is normal, no, in our life situation today. And what is the answer to all these problems, Brad? And one of the authors said that all these problems, human problems, economic, political, or whatever problem, no, in order to find solution, well, we cannot solve all the problems in this world, no? Only God can give us the complete solutions to all our problem. But again, he said that the author said we have to go back to the very basic of our life as a Christian, and that is to practice virtues, Amen. Goodness, honesty, especially in public life, and all other Christian virtues, Brad, no? Secular world would say this Christian values. And we'll be discussing more on this after this short break. Please stay with us. Good morning again, Brad Adam. Good morning, Father. Og Good morning sa tanan. Maayong buntag sa atong mga viewers out there. Unya karon niya na ta sa ika 26th Sunday sa atong liturgical calendar, no? And since today is Sunday, again, we would like to encourage our people, our viewers out there to fulfill our Sunday obligation. And that means that they and their families would go to church today. Kanina, Brad, akong ingon nimo nga ang atong society karong panahon na in particular, ang atong nasod na nagsagubag og daghang mga challenges, daghang mga problema, daghang mga whatever problems ka we are facing today. Makaingon ta, Brad, nga normal lagi ni kinabuhi sa tao kay there's never in the history of the world and in the history of the church nga way problema, way crisis, no? Because we are living in a very imperfect world Amen. populated with imperfect people. Even during the time of our Lord, Father, daghan pa gyud mga problema. Okay, tinuod ba na nga may problema, pero specific problem nga atong tuki, Brad, kining problema nato sa matawag nato og kinabuhi sa mga tao na for lack of moral bearing sa ilang kinabuhi. Brad, the Philippines is known to be a very Christian country, a very religious country. But why is it that we have so much of this problem? What's wrong with us? What's wrong with the church? What's wrong with our country? Yeah. Usa ni sa akong problema nga atong tukion karon. So, usa ka politician, if I remember right, Brad, no, nga it was Senator Pelaez, no, when he and together with what Vito Salonga was bombed dito sa Plaza Miranda. Plaza Miranda. Unya, he was, of course, no, he survived in that bombing, Brad, no? And then, while he was in the hospital, he said to one of his co-politician, "What's wrong with our country?" So, before we talk about what's wrong with our country, let's talk about what's wrong with us as a people because Our country is not just the territory, it's not just the place where we live, but basically people. Atong katawhan ba. So mao na nga ang akong punto dinhi mao nga before we talk about the gospel reading, na we have to remind our people nga we have to live the fullness of our Christian vocation. No? Well, we cannot totally solve all the problems, but at least, no, when we try our best to be honest, to be truthful, to be good citizens of this country, then we might have problems, but it would be less and less problems. Ikaw, Brad, being a civilian and being a lay, you could speak very well on this particular issue. Well, as far as the lives of the people, especially here in the Philippines, Father, ang ato lang tingali akong i-kuan, Father, about the labi na sa spiritual life, no, sa matag usa kanato nga ngano man nga we are the Christian country in the kuan in this In Asia. Asia, pero mura man og ang atong mga tao, Father, mura og layo sa Ginoo. In fact, ang atong kuan, ang ato ang moralidad sa katilingban, grabe ka decreasing, Father, no? Murag nanundog sa murag na westernized ta nya. Daghan na kayo ang ato simbahan nagdili sa pag, like for example sa kining abortion, pero ato makita even in our country niya murag niya da po ginahinay, Father, no? So I think murag mao gid tingal na usa sa mga problems, especially sa morality sa tao, Father, nga nag murag naglunop gyud sa atong katilingban karon. So, sa pangutana, why is it that we are a Christian country in this part of the world, but why is it also that we have so much of this problem? Ako kasultian ni Brad, yes, we are Christian people, but we are not Christian enough by the way we practice our Christianity. O na nga, ngano ako nag-emphasize, Brad, because it has a connection with what our gospel reading today. So, mao na nga ito nang hisgutan karon. But before that, we have to read our gospel. Okay, Father. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus went on to say, "What do you think of this? A man who had two sons. He went to the first and said to him, 'Son, go and work today in my vineyard.' And the son answered, 'I don't want to.' But later he thought better of it and went off. Then the father went to his other son and said the same thing to him. The son replied, 'I will go, sir.' But he did not go. Which of the two did what the father wanted?" They answered, "The first." And Jesus said to them, "Truly I say to you, the publicans and the prostitutes are ahead of you on the way to the kingdom of heaven. For John came to show you the way of goodness, and you did not believe him. But the publicans and the prostitutes did. You were witnesses of this, but you neither repented nor believed in him." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. So, mao ni, brother, itong Ebanghelyo, no? It's a very short parable. Parable of the two sons. Usa ka anak, iyang amahan nga lakaw ngadto sa parasan pagtrabaho didto. Umingon siya, "Di ko moadto," but he changed his mind. Ug miadto gyud siya trabaho. So, the second son mingon, "Moadto ko," Pero wa eh. pero wa di moadto. So, ang pangutana sa Ginoo mao ni, which of the two sons did what the father wanted? Now, of course, the logical answer, matod pa nila, the first one, the first son, nga mingon nga, "Di ko moadto," and yet he changed his mind, ug mitrabaho gyud siya. Now, kini Brad, mangutana ta, hain man an ideal son ani nilang duha? Tingali we can quick to pinpoint that the first son, no? But ako'y kasulti ni Brad, no? There is what we call a commentary of one author which I would like to read, no, in this particular parable. Sige, Padre. The meaning of this parable is crystal clear. The Jewish leaders are the people who said they would obey God and did not, and then they did not. The tax gatherers or the collectors and the harlots or prostitutes are those who said that they would go their own way and then took God's way. So, but the key to the understanding of this parable is that it is not really praising anyone. We don't praise either of the two sons. No? Nga naman, Because both of them are far of an ideal son. Ngano man? Na, it is sitting before us a picture of two very imperfect set of people, of whom one set were none the less better than the other. Neither son in the story was the kind of son to bring full joy to his father. Both were unsatisfactory. But the one who in the end obeyed was incalculably better than the other. So the ideal son would be the son who accepted the father's orders with obedience and with respect, and who unquestioningly and fully carried them out. But there are truths of this parable which go beyond the situation in which it was first spoken, which we will discussing now as we move on, Brad. So, makaingon ta, Brad, nga kanang silang duha nga anak wa gyoy is far from the ideal of a son. No? Apan lagi na tungod lagi kay all things being equal, makaingon ta, Brad, nga anak-anak na tong usa. Nga nisugot pa din. Sugot. Pero in a wider sense, Brad, unsa magi message ini para nato karon? Brad, dunay giingon nga action is better than words. Promises is not enough. What is important is good deeds, no? So people are good at promises, but lacking in obedience. Now, there is also a saying, Brad, na profession without action is bad. Now, it is enough to profess a faith. No, we can memorize our creed. We can memorize the tenets of our Christian religion. But if we only up to that point of just murmuring, no, the creed and without any doing something, no, that is very undesirable of that person. Now, maayo lang spong, apan wala sa was buhat. So, Christianity is not just what we have to profess, but Christianity is something that we have to do. And we'll be back after this short break. Please stay with us. Thank you for staying with us, Brad Adam. So before I continue, I would like to solicit your opinion regarding this particular parable. Well, sa ako ang kuan, Father, sa ako ang kuan anang parable karon, kining voluntary gyud sa matag usa ka tawo, Father. Wa ta gipugo sa Ginoo, matag usa ka nato, voluntary ra gyud ta. Either we have to do our work, we have to do the will of God or not. So parehas sa gyud. Ang nakanindot lang kato imong giingon, Father, kang katong usa nga nisugot mas better. So sa atoa as Christian, even we Catholics mo naay gisugo sa Ginoo sa atoa, naay a commandment, naay particularly sa sugo sa simbahan, then it is up to us whether or not to obey. Okay, mao man importante, Father. If we are not going to obey, then at the end of the day, kita rin gihapoy paninglan sa Ginoo, Father. Murag mao na akong kuan sa kuan. Okay, Brad. So there are two important values that we have to emphasize in this particular parable, Brad. No, truthfulness and obedience. First, we talk about obedience. Obedience. So, because there is a command here of the Father. Eh, kini ko, Brad, kini maong parable, Brad, no? The immediate application ani, Brad, no, it is a warning para sa mga Hudiyo gud. It was addressed primarily to the Jewish people. Because these people, originally they said, "Yes, we want to follow you, Lord." But when the time come that when Jesus finally came, so they don't believe in him. So, whereas kato mga people nga matawag nato, Brad, nga unlikely na mga tao nga mo respond to the invitation of God. The sinners, the tax collectors, the prostitutes, and all these people whom the society frowned at, no? Mao ni noon, minaminaw sa atong Ginoo, mao naminaw sa mga pagtulunan, and they were the ones who were converted. Katong nga Gentiles, Father. Oh, in Gentiles also, the non-Jews. Mao na nga, This is a warning for the chosen people, no? According to St. Paul, they have the law, they have the covenant, and the Messiah was raised from among their blood. But they were the ones who rejected the Messiah. Yeah. Mao na nga, kita, we do not know Jesus in person. We have not seen Him. No? But if we believe and if we follow and obey, we are much better than those people who have seen the Lord in person. Ano, Brad? Nga, mao nang mingon atong Ginoo, "Blessed are they who believe, no, even if they had not seen." Na mao na ang bitaw po nato og pagtuo, faith, no, Brad? Pero going back to our another value nga ato hisgutan, obedience and truthfulness, Brad. No? Kini duha ka value magdungan gini siya. A person, how can we say that a person is truthful? A person is truthful when he is true to his word and his action. Kay kanang kung may na ta sa sulti, Brad, no, nya pati nag-action na gani, we are Dili. Far from being what you call the ideal person. Kay mga ta tao ra man ta gud, no? Ya kay tao, duna tay kasaypanan, duna tay imperfections sa atong pagkatao. No, as much as we want to be truthful both in words and in deeds, so we fall short from time to time. Yan ang mga particular virtues. Pero kini, Brad, it's an invitation sa atong Ginoo para nato banga. If you say yes, you mean yes. No, mao man niya. No? Kung you really make a promise to commit yourself to the Lord in the service of His kingdom, then you have to obey it by all means. Ano ako nag-emphasize, Brad? Because there's a problem in our church today, especially in our parishes. A lot of people would come and perhaps because they were moved by the preaching of their parish priest or because they were touched by some sort of religious experiences, no, they made up their mind that they want to serve the Lord, the church, no, either as cantor, as lectors, as choir, as lay ministers or catechists or whatever. So they would be installed. They would make a solid promise before God, no, that raising their hands, no, before the altar of God and said, "No, I will do my best and I promise that I have to do my best as lector, as psalmist, as lay minister, as minister. Whatever." Kuya Brad, panahon na nga sa itong trabaho. So, di naman makita simbahan. Hindi na kita. Ah, di naman mo serve, no? Wala na may commitment sa pag-alagad. That is a very serious matter ba, Brad? Correct. When you say to the Lord, yes, no? Remember, ang Ginoo mo'y imong gisaaran. Correct. Ah, you make that commitment, you make that saad, no? Before God. And that is an act of faith that belongs to the virtue of religion, Brad. Nga kung ikaw mo saad sa Ginoo, tumanag yun. Kanang mga oath taking pa o kanang mga vow, mao na siya mga Yes! The same thing. The same thing. Oh, the same thing. That's why I always emphasize with these people, kung dili man gani mo maka-fulfill sa inyong promise, when you make an oath before God that you will commit yourself, then by all means, you have to fulfill it because God will demand an accounting from you. Because nga mihimo kag panaad, kunya wa di mo tumana, and that is a very serious So, matter. mura na sa gospel ron Mo pa. Pareha sab, no. Mao na nga kung ikaw mohatag og saad Ginoo, mga, and "Yes, Lord, I will come and follow you," then you have to use all the necessary means within your disposal to fulfill that saad, that promise. Ngano man, no, failure to commit yourself, no, yan ang imong panaad, Brad, that constitute a very serious matter. Kanang mga lay minister, Father, nga ni kuan di ni Mao bitaw, ako ba na silang gisultihan, Brad, nga kamo ba maghimo kay og saad na niya, you commit yourself niya, you did it in front, no, of the altar of God and in the presence of the congregation niya, inyo nagtalikdan ang inyong commitment, you will be answerable before God. Mo sa Brad, nga kinahanglan gyud nga when you make a promise, no, you have to do and fulfill. your promise. Amen. No. Mao na giingon, Brad, no? The really good man is the man in whom profession and practice meet and match. The problem is, our profession, our words cannot match nga with our action. Or our action cannot match with our words. Mao na nga, Brad, nga, mao na gitawag natong sincerity and truthfulness in words and in deed. Amen. So, ikaw, Brad, sa imong experience, no, sa imong mga pagpangalagad sa Ginoo, especially in dealing with co-workers diya sa atong mga buluhaton sa simbahan. Niagi time, Father, as a person ba, as a human being, mabot ng time nga, murag magluya ka dre, kanang nagitawag og dryness ba? Pero, ma, kuan nimo, ma, anino ra gyud nimo nga, it is just only a matter of, kuan, Father, nga, imo yung lihokon tungod kay, according to Saint James, no? Santiago chapter 2 verse 22, nga ang imo gyud ning pagtuo, Father, kanang imong pagtuo nya imong gibuhat, mao na maka-perfect sa imong pagtuo. So if you are not going to do your kuan, your obligation as a religious or as a kuan lang, as a believer, then ang imong pagtuo, Father, mura lang og wa nimo gibuhat, sama niya nang moadto didto pero wa diay. So ingon na ang akong pananaw, Father, nga kung natay mga obligasyon kalabot sa atong simbahan, then we have to do, kay otherwise kapaningdan kita sa Ginoo ana. You know, gina, Brad, no? I can also sympathize with these people, Brad, no, because of so many factors, no, problems sa ilang kinabuhi, personal, ilang family, sometimes, no, ilang ma-sacrifice ang ilang commitment to serve the Lord. Okay, makasamot mo siya pong gihap Ginoo niya na, Brad, no? Because of so many factors involving their personal lives, Brad, ang ilang commitment usahay ma-lessen, no? So, we cannot force these people. But, aminin niyo, Brad, kaya kung prinsipyo nga akong ipaambit sa tanan, sa uban, nga to serve the Lord is not only during the good times in our life. Amen. Una nga, we have to follow and serve the Lord, no? In good times and in bad. Amen. Like our promise, like in your promise, kami niyo, Brad, no? That you commit yourselves to one another as a couple in good times and in bad, in sickness and in health, in poverty and in plenty until death. Ah. So, mao sa na, Brad, nga, kung kita mo-commit sa Ginoo, kinahanglan magalagad tas Ginoo, even in the most difficult situation in life, even in the most undesirable situation nga, pait ang kaayo ta kinitong kinabuhi, and yet we persevere, and that is something very meritorious. And we'll be back after this short break. I will continue talking about this particular matter, but please stay with us. Thank you for staying with us, Brad Adam. Padayon ta sa atong pamalandong ining atong gospel Father. Reading. Abi ni Brad, sa ko nagingon nga I can always understand some people why sometimes they fall away in their commitment to serve the Lord. But kay matod pa mao ni problema, mao na. Yeah, uban mingon, padili mi makaserve sa simbahan, it's because wa may pliti. Way kwarta, no? Unya, because of our work, the problem of our work, no? Kay if we don't work, we have nothing to eat. We cannot, hindi no makasabot ana, Brad, no? Pero, lagi, Brad, no? Yan ang paong mga sitwasyon, Brad. Dili di mo i-abandon totally ang Ginoo. No? Dili di mo ingon nga di talaga ka mga lagad. No? Makasabot man kuno natay mga failures, no, to attend to our commitment in that particular time or period of our life. Ang importante nga maningkamot ka. Pero di kita mobiya dre. Di kita mobiya, Brad. No? Doon lang sa uban, Brad, nga Mobiya kita totally. Ang katapol. Katapol ka gid. Ang kaway-gana, Brad. The lack of zeal. Kani una di human na ka nakatik o naman na ka nya. Niabot gyud sa imong kinabuhi ba nga. Mura og ditapol gyud ka ni nya di na ka mo. I mean, Brad, Proceed. kung ka ba, based ba, on my own experience as a priest, Brad, dili ba sa'yo ng kinabuhi pare, Brad? Bitaw. No. Nga naman, it's not always all the time that when we say Mass, we feel good. There are so many times in my life, speaking from my own experience, that Yes, Father. To fulfill my ministry, but it's not always palatable. Doon ay times nga very difficult, no? It's very hard. Bisag hilanat, no? 39 hilanat man. We have to attend to the needs of our people. There are times nga wa tay katulog. There are times nga we have to go to this, to attend to that particular commitment, no? Kapoy atong lawas. Unya, we celebrate Mass without much attention kay lain atong lawas. Yeah, labi na But imo we na have no other choice because you're the only priest in the community. No? Unya, it's not all the Mapugos ka time na that nga, to stand there in front of the altar, in front of the people, Correct, oh. with all the vestments, kalimuot ana, Brad. Nya way electric fan. Unya, usay gutom, usay etc. No, bato tas bukid, Brad. So, mga, ako in my experience as parish priest, no, traversing mountain fastness, no, crossing the rivers, Brad, in the heat of the day, is not always easy. And then, abot mo to, bisa ka, di ta madas lawas. But we have to. Ngano man, that kind of service, Brad, is more meritorious because that is what we call sacrificial act of service. Amen. No? Dili, ang mga punto ni Brad mao ni nga, mga tas Ginoo kung maayo tong feeling. Feeling, oh. Itong feeling. Well, Convenient okay. kay di. Oh, may itong feeling, may itong paglawas, unya, nindot na tong car, no? Nya, ako, Brad, I have no car. Bugnaw. I keep on taking habal-habal driver. Kung habal lang taon ko, Brad, no? Mao na nga, usahay init, usahay wanan, nya, mainitan. Nya mao na nga, nya, diretso kag misa dito, subawan ka. It's not easy. No, don't, ayaw yung pag-ingon, Brad, nga, life of the priest is very, very nindot, no? Most of our time is not nindot, Brad. Of course, there are times that we feel good, we feel better, we feel the consolation of the Spirit. But most of our time, my own experience is it involves a lot of sacrifice. Unsa man na siya diri, kanang murag tawag na siya og kanang testing og kanang kuan nimo diri, murag kuan ka, testingan ka. Lain po na rin mag-ingon, Brad, kanang spiritual dryness. Kanang spiritual dryness, normal na no? Labi na sa inyong mga pare pa di. No, normal na even Tanang mga kuan di. Even the greatest of saints, Brad, experienced dryness. Dryness. For example, Mother Teresa, before she died, she confessed that for 50 long years, she could not feel the presence of God in her life. She could not feel the love of God. But she persevered in doing her work, no? Taking care of the poorest of the poor, no? Kato mga masakiton, kato mga abandon nga mga gidikan, ang mga masakiton nga wa na atiman. So, she did it nga, with total dedication despite the feeling of dryness. Pero sige, continue gyapon siya diri. But she continued. Oh, okay. No, but it doesn't mean, Brad, that if you don't feel God's presence, God is not present. He is there. No? And that kind of service, Brad, nga imong gi-perform in the midst of your dryness, yeah, you did it, no? It's doubly meritorious. Amen. Mao na siya. Mao na nga, kita ba, ako nang challenge to mga tao, especially those people who made the act of commitment to serve the Lord, kinahanglan yun nga, we have to fulfill it. We have to obey it. Kaya lagi sa ko nag-ingon, at the end of the day, especially when our hour comes, no, to depart from this world, no, we will be facing God to judge us. No, God would demand an accounting from each one of us. What have you done with your promise? No? But you made a promise to me. What have you done? Usa gyud na sa kolektahon di sa Ano na? sa Ginoo. Kung man ingon San Pablo mga each one of us would render a strict accounting before God on how we have done our task in this world, and especially if we made a solemn promise to commit ourselves to serve the Lord and His people and the church. Unya sa katong sa ebanghelyo karon diri nga ni promise mo to siya nga moadto pero wa gyud siya moadto. At the end of the day, paninglan gyud siya sa Yes, of course. sa Ginoo. One man na, kana, ang Ginoo maningil ba sa tanan to mga aksyon o sa Aksyon. to mga puong, no? Mo di ba man siya nga kuan, pero lagi tao man lagi ta. Duna man tay mga kakulangan, duna man tay kahuyangan, Brad. So, usahay mo suffer ang atong commitment. But ang aking pangayo sa Ginoo, Brad, nga mo persevere lang gyud ta. Perseverance. Despite the difficulties, despite the hardship, no? And despite the dryness of the spirit, and we persevere, we would be blessed in the end. Kay kanang I think kanang perseverance pa din, murag, it is a virtue tingali given by God to us in order for us to really continue our spiritual work, no? Kay ug di ta mo persevere, Father, according to the Lord diha sa 24:13, katulang mo lahotay sa San Mateo, katulang mo lahotay mo iyang makadawat sa purong-purong sa kinabuhi. So sa pa virtue ginadi ang Of course, perseverance, no, is a virtue. And also as a gift. So, mao na nga, kung wa ta niya nga virtue, Brad, or gift, pangayo ta's Ginoo. No? "Lord, give me the grace of perseverance." No? Otherwise, I cannot persevere. Correct. Give me the grace of firm commitment. No? Otherwise, I cannot commit to you totally. No? Give me the grace, no, of being truthful. Otherwise, I would be untruthful. Nya kato sa katawo, Father, nga wa man siya ni commit. Ah, siya mi di ko madto, pero niadto di ay. Unya kining murag wa man siya murag ni promise, Padre. Nya kato sa ni promise niya katong wa ni promise ni may nitubag nato siya merito gihapon Of nga. Course, no. Parang ingon, the one who made a promise not to go and yet he goes, no, is far more better than the one who made the promise to go and yet he doesn't. Okay. So, mao na, Brad. So, karon panahon na, Brad, no, we need people, kanang gitawag natong sincerity bitaw, Brad. Not only before God, but also in the exercise of our civil duties, no? Ang kinahanglan nga magmatinud-anon kita sa atong mga pulong, Brad. Brad, dunay binuang nako nga hapit namang barangay election, no? Pangutana nako nga, "How do you define Philippine politics?" Ang iyang definition, Brad, mao ni, "Philippine politics is defined as an art of making promises to be broken." Mao ni definition. How do you define Philippine politics? Philippine politics, huh, is an art of making promises only to be broken. Which is correct. So, mao na, Brad, nga, mao ni nga Mao man kasi ganan nga atong gobyerno, Brad, no, we suffer because of the sins of our politicians. No? And not because of the sins of our politicians, it is the sin of our electorate. Nga naman, nga, from the very beginning, Brad, no? Kuha na kay, ang atong pag-exercise atong political rights, no, to vote, questionable na kayo. Nga naman, vote buying. Correct. Nga, mao na, Brad, we suffer because of our communal sins. No? The sins of the electorate to cast their votes, no? Because of money. No? The sins of our political leaders, no? Who buy votes, no? And who made promise before his constituents and never fulfilled those promises. No? May ta, Brad, nga service to God, I mean, service to people is service to God. The same service that we render, Brad. No? Servere populi, servere Dei. To Service of serve the the people is to serve God. Amen. No? So, hinaut ta, Brad, nga sa atong kinabuhi, no? You as lay and civilian, we as priests and religious, we have to try our best, no, with God's grace to be faithful sa atong mga promises sa Ginoo. Amen. We have to be faithful to our Christian duties before God and before men. We have to be faithful and truthful all the time, and God would bless us. Amen. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. The Almighty God bless you, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you and good day. Praise the Lord. Hallelujah.